Ngayong gabi ini mo, amigo. Oh, may gabi eh. Pwede ba na may bawa nun si Pundok mo, amigo? Ha? May bawa nun si Pundok? Unsa nga klase nga Protestant? Daghan man, nabot gan mo og kuan 63,000. Ay, ari linya sa mga born again? Unsang klase nga born again? Ay, nagod na ikaulaw gud imong Pundok. Madungog ra kang teod. Unsa nga klase mo nga born again? Kadaghan mga born again. Katong nisulod po sa kuha dari, born again gihapon to. Pero tawag anang Andres ra sa United Pentecostal. Unsa ka klase nga born again? Linya lagi ni sa Martin Luther. Linya lagi mo ni Martin Luther, pero daghan mga good. Daghan tawag anang mga Kristiyano o tawag ini mga Protestants nga lahi-lahi pong teachings mo nang akong karuhon unsa mga klase nga born again. Nagtuo sa Ginoo. Ayaw ina po ka ng ubang Protestant kiwa po na nagtuo sa Ginoo. Particular ba? Particular. Alam mo na ikaulaw ng pangas mong Pundok. Namo ko i-question ni mo bro. Lagi-lagi ba? Before ka, kaya para at least makabalo ang mga tao kung sa imong Pundok. Ang punto man ani ang ako ang gituyuan ni dili ko magpaila. Kita ula gyud nimo imong Pundok ba? Dili. No, ako kabalo man kang Romano Katoliko ko. Nganong ikaulaw man gyud nimo ni imong Pundok? Ay ikaulaw na oi. Di ba imong Kristo nga basta ikaulaw mo ako sa mga tao, ikaulaw ko usab sa atubangan sa akong amahan. Wala man kun ikaulaw ni to. Wala gyud gani ba? Unsa imong Pundok? Ay kun ikaulaw. Unsa pangalan si imong Pundok? Unsa pangalan si imong Pundok, migo? The Church of Jesus the Christ. The Church of Jesus the Christ? Ngaristro na? Ito nung tanawon. Ngaristro na, wala? Oh, restado. Ang mahandis bakak, mo walang yawa. Restado. Tayo na to. Murag, lagi mo himo, kag imuhang kuan ba? Ayaw, pag imuhimo. Murag, magkikaulaw mo ni may imong Pundok. Ayaw, eh. Mauna ko ka na si imong kuan kay kanang imong Kristo nga imong gituan og imong ni kaulaw ikaulaw gyud sa tubangan siyang amahan bahan ni Hesus day inyo har na simbahan ni Hesus anja inyo har na simbahan ni Hesus dili natawag anang ang di unya na ako ah ang sakuha sa ba kanang ako ang gipangutana nimo ba unsa magid nang pundok kag day imo ha kung tawag anang particular ba ayo kung tagay gabon again general man na Protestant general term man na nga pwede maangkon ni bisan kinsa. Kana imong pundok ba posible man nagway pangani imong iglesia. Ang padulngan magudani kung mangutana ka sa kuang pundok. Abot abo ga sa na natukod ba na sa linya ba na sa Ginoong Hesus. Di normal okay. di defensive na kay ka. Normal ra na sa kuwa diri nga mangutana ko bisan kinsa itawag anang musulod basta modiretso lang kag tubag nga kuan ko mao ni mauna. Kadakan akong tawag na sudi din nga wa mini abot ana. Ang sakwa, gusto lang gyud ako may bawaan bagay para may bawaan sa mga tao. Ayaw tawag anang kuan. So katuloy nga dito mga yun na dito mo ang pangalan si mga iglesia rin ipasakupan. Ayaw na ikaulaw. Hindi kaya naman po tayo right po sa ato ang pagkatao po. Mukhaan ako ba sa ako ang... Wala mga question ana. Di, sa tinuod lang, wala mga question ana. Kanang inyo ang right kay girespeto ko na ang sa ko amang godin hi kamatuoran ang atong istoryahan kung maglisod kag litok anang imuhang tawag anang pundok subot pa sabot kung si kamatuoran nga ako ang kung si kamatuoran nga ako mahulat nimo dili man gud ako ah ang ato ani isang pagtulunan man gud ka sabot ba di ba wala jud ka sabot ba gusto nako mahibaw-an ang pangalan si imong pundok imbis mamutanaw ta ko No, isig pagkakata. Dili ba? Dili. Gusto na ko mahibawan. Ganin na raon tatanahuman, ana, makapangutanan ta ka, kung naimo ng gisulti imong pundok. Mauna, bitatos. Sakko sa pundok ni Ginoong Hesus Kristo. Yati ra. Sige, ingunin mo. Sige. Ginoong si Kristo niyo ka. Pakistanti, ganyan ng Luther. Iyaga mo ng imo. Sabot pa sabot si ang inyong Kristo si Luther kay gikan mamong Luther. Wa pag ko nisulti ana. Ingon kag gikan mong Luther, bag-o ra, major premise nimo sa gikan.
ako protestante ko gikan ni Luther nya karon gikan kay Jesucristo. So Kristo si Luther imo Kristo. Conclusion. Logic ba logic? Logic ba? Logic ba logic? Pamuka sa mga tao. General premise, general premise asa ka gikan ka sa protestante gikan ka Luther. Yung mga karon gikan ko kang Kristo. Subot ipasubot si Luther si Kristo. Ay. Awa, yung kinisulti, ano yun? Ano lang, ay, bako lagi kinisulti. Bako na gani kinisulti. Marabagan. Managingon ba nga, general denial is tantamount to the admission of guilt. Magsikag din na, mahihikog lagi ka. Masige yun, sa'yo mga pangutana. Ah, sige, salamat. Salamat kay papakutan o nakuni mo. Di, kay... papakutan o daka kay, nakasabot ko nga imuhang kikaulaw ang imuhang pundok. Kung kinsa man ang imuhang kauban karon, kung kinsa man ang imuhang kauban karon, nagtanaw sa ato ang live streaming, magkikaulo ang magiging mong pundok na pagkakaman. Wala. Ako aning kabubuto niya. Pero patay ha. Kining ato ang video is ma-repost ni ha. Ma-repost ni. Sige. Oh, wala may... Wala. Ang ako alang bro ba kay mangutana lang gukuha ng ang pagtulunan ng mga si Maria ba? Isa man ang Maria? Katong sige na ninyo nga in-hands man ang giti? Isa manas Maria. Isa na Maria. Mama Mary ba? Ah, nagmama na ka. Di ba? Mama sige, Mary din niya ba? Mutana ni mo. Mabugan mo pa. Mutana. Misulta. Mama Mary, gani na mo. Kay ang amo ang igsuan man naman sa Kristo. Nang mas pagtuo. Manang mama okay, na mo niya mama. Ano di ka na inyong, inyong Kristo di? Wada ni mama? Ha? Jesus. Ano kana din yung kana din yung Kristo dewa din yung mama? Ano mang nimo? Ano mang nimo si Maria nga inahan sa Dios nga ang sinugdanan kay ang Dios man wa may di man si Maria makaingon nga ang Dios ba he exists namang good. Before or ni Maria. Motobag na ko. Kana magong doktrina namo nga si Santa Maria inahan sa Dios. Kanang Dios nga naa din ha nga asa siya nahimong inahan kato nang Dios nga nahimong tao. San Juan kapitulo 1 bersikulo 1 sa sinugdan mo ang kulong kauban sa Dios ug ang kulong Dios. 14 ug ang kulong nahimong tao. Kinsa nga pulong ang Dios. So, sa dihang nahimo siyang tao, naagod siya inahan. Sumapan ni San Pablo, Galacia 4:4. Nahitabo siyang nipuyo sa tawahan ng inahan. So, kanang inahan nga diin asa siya nipuyo, iyan ang mama. Ano man, kinahimo man siyang inahan. Nahimo man siyang tawag anang anak, anang bayhana. Kinahimo man siyang tao. Oh, so, iyagin ang mama. Imposible man na auntie ang tawag anak. Next question. So sa to pa naa pud ay kung na inahan sa Dios so kinsa man puy gigikanan ni Maria balikon nako ba akong tubag katong nahimong tao nahimong tao ba Dios ba nga nahimong tao ba kinsa man jud una si Maria o si Jesus asa man dili ba in terms of na. Tawag adang iyahang persona nga pagka Diyos, unas Kristo. Pero kabubuton niya nga mahimo siyang tao. Sa pagkatao, unas Maria. Ha? Huh? Diba? Pero ang nahimong tao, dili to tao-tao lang, kung dili Diyos to. Ang nahimong tao. Dili to Diyos to, nahimong tao di ay. So, kisa may labaw di ay? Si Maria o si Jesus? Sa pagkainahan, labaw gayon si Maria. Kainahan man siya. Pero sa tawag anong kinaiya nga pagka Diyos, oh, di ano, may labaw Santa Maria kay subject man ang mahal na Birhen Maria sa Diyos. So, katawahan. Itawag nga. Nahimong ang tao gani? Nahimong tao ba? Nahimong tao? Mo gani? Ano pwede ka sa mama? Dapat ang tawag ni Maria, inahan ni Jesus nga na sa tao. Kisa man na si Jesus? Kisa man na si Jesus? Di na Diyos. Kung ka nga si Jesus, labaw ni si Maria. Ayaw ba? Kinsa man na si Jesus, di na Diyos. Kinsa man ang Kristuhan na, di na Diyos na. Si Jesus, ang Ginoo. Ang tao. Diba? Kanang Jesus ni Ginoo ba? Diyos na, dili. Ang Kristo.
Dios dili. Dios nga nagpakatao. Oh, naaraman din na diyan. So, yun lang sa Diyos. Kay mom na ang Diyos kanihimang tao. Mo gani. Kisa gani. Naaraman din na. Naaraman din na diyan. Yung masupak mo ginahan sa Diyos. Di. Dili ang pag kanang itawag ba nga si Jesus na imong Diyos nga na imong tao. Ang ako ba nga namang tawgon siya nga inahan sa Diyos. Si Maria nga. Di. Amigo. Wa may labawan. Wa may labawan Dios. Di ba? Gitubag naman ta. Labaw ba? Lagi. Nabay mo labaw sa Dios. Nabay mo labaw sa Dios. Nabay mo labaw sa Dios. Okay. Di mo labaw mutubag ko. Ah, sige mutubag ko ha. Remember nga ang Dios nga among gituohan nag mapaubsanon. Di ba? Filipos kapitulo 2 bersikulo 5. Gipakaubos niya ang iyang kaugalingon, di ba? Oh, di ba? So, kay gipakaubos man iyang kaugalingon, nagilabaw niya sa diyang gipakaubos niya iyang kaugalingon. Di ba? Karon, kay gipakaubos man iyang kaugalingon, so natawo siya sa usa ka tawhan ng inahan. Kinsa man ang siya? Ang Dios nga nahimong tao. So katong tawag anang inahan nga diinas sa gibuntis, asa siya tawag anang nagpuyo sulod sa siyam kabulan, ang naasunod sa iyang kiyan, Dios to nga nahimong tao. Paggawas, Dios to nga nahimong tao. Pagdako, mautong Dios nga nahimong tao. Kisa may mama to. Katong Dios nga nahimong tao. Isa man. Sa tawanan sa tawanan ni Jesus. Lagi ba? Dili. Tawanan sa persona na. Dili ang magundo ka persona, gilahi man imong pagkatao og tawag ng pagka Dios. Isa ra na ka persona. Isa ra na ka person ang gibuntis ni Santa Maria, dili na duha ka persona. Kaya para imo ano mo sa pagkatao inahan lang dili persona ang gibuntis. Dili tawag anang kinaiya ra. Di kay inyo magung gipang inyo magung gipamuka nga labaw si Maria ni Jesus. Inahin mo ganing inahan. Dios maka si Jesus. Lagi ba? Asa man ka nakakita nga ang tawag mabuto nagpakaubos siya sa iyang kaugalingon. Ay mo magana sa ilalong balaod. Di ba? Di ba? Dios si Jesus. Oh. Dios si Jesus. Dios na nahimong na ilalong sa balaod kay kagustuhan niya nga mahimo nga mamailalong sa balaod. Pero Dios lagi siya. Dios oi. Dios. So di 100% si Maria di man sa Dios. Di man Dios si Maria. Pero nagpailalom sa bahal nga Birhen Maria kay iya mang inahan. Labaw din na sa Dios. Pagkainahan labaw siya. Ha? So di man sa Dios. Kanus aban. Kanong nahimo man lagi ang tao gani, no gaya pud nimo kasabot. Nahimo gani tao. Aha. Nahimo ganing tao, asa man nakakita binga ang tawag ining ang anak ni himong labaw sa inahan. Ikaw na ning ganing tao, no dili ba ayaw dili ta tawag ana nga to ang kuan ba, ang tawag ana nga to ang pagka-pilosopo ba dili? Ato ang mantayan nga ang gibuntis sa mahal na birhen maoto ang ikaduhang persona sa Dios, di ba? Oh, ikaduhang Dios. Persona Dios. Sa Dios. Pagkauman oh. Katong iyang gibuntis Dios to. Kisa may kisa man nagbuntis Santa Maria, labaw day sa labaw ditong iyang gibuntis sa iyang nagbuntis, isip ta relasyon, isip inahan kana. Dili oy. So nahimo mabot lagi pagkaubos ang iyang kaugalingon. Oh, nilalo sa balaod sa tao. Tao. So, tao lagi. Sa sabot sa diyang nahimo sa tao, sa diyang nahimo oh. Sa tao, nilabaw ang balaod niya pero nagpabilin siya nga Dios. Diba? Oh, oh Dios ah. Kaysa may labaw. Aron, si Maria tao o lagi ba? Oh, sa relasyon nila isip inahan o anak, labaw ang inahan. Okay, okay. Oh, yeah, oh. Oh, okay. Okay. Okay kayo? So, okay, dili. Kung mingon mong si Maria inahan sa Dios. So inyong gipasabot nga labaw ang inahan, di ba? Kay wa may anak kamo labaw sa inahan. Oh, normal gina. Ano man kinahin og isang anak. Oh, so, sato pa. Anak, sa dihan nahimo isang tao na si relasyon sa iyang mama, isip iyang inahan. Na, so, sato pa. Imong i-question si Kristo, di ba? Imong i-question si Kristo nga tawag ining kuan. Ayok i-question kay nahimo gyud sang anak, si Birhen. Wala gi anak siya sa Dios. So, nailalom anak. Siya. So, nailalom anak. Na sa panggamas mahal na Birhen. Anak siya sa Dios, tama. So, kanang anak sa Dios nga Dios, nagibuntis mahal na Birhen, labaw siya sa Birhen o dili? Base sa relasyon. Yung pagka-Diyos.
Sa'yo yung pagka-Diyos. Pagka-Diyos. Dili man pagka-Diyos ang din pagkatao. Pagka. Masula ang pagkatao. Dili pagka-Diyos ang pagkatao. Isa gani si Jesus para ninyo. Oh, nga lang yun. Know, persona gani nga Diyos na. Katila oh, sige balik-balik. Dayon. Lang, sige, sige na kung balik-balik ba. Again ha, one word is enough for a wise man. Baklaro ba? Oh, ikaw man ang dili klaro. Na naman kay imong giusa ang person na og ang Diyos wrong. Mali. Kaya kapag ka Diyos, kinaiyaman na as persona. Nakasayop. Diyan, nakasayop. Asa man niya gibutan ang inyong pangunahon na anak? Ha? Ayaw ilahi ang pagka-Diyos o ang persona. Kaya dili pwede nga mawala ang pagka-Diyos sa persona sa being na naghupotan ang pagka-Diyos. Appeal siya sa Godhead. Labaw siya. Nagbasa makaka sa Pilipinos. Di na ito ko ang imang kwander. Putol-putol imang tingog, palihog ko. Imo makang gibasa. Putol-putol imang tingog, palihog ko. Be. Imo makang gibasa. Ansa? Imo makang gibasa ang Pilipinos 2. Gibasa mag-yun na ito. Oo niya. Oo, sige. Oo. Masa may nabutang din sa Pilipinos 2.5 be. Sige daw. Oo. 2.5 ha. Sige. At ng kano na. Sige, palihog daw ko. Para ato aning tawag ining tan-awon. Sige. Ako basahon pambitin niya. Ako man ni. Basa palihog. Ningon dire. Pilipos 2:5. Ansa-ansa? No. Siya Dios. Basa nga version na. Basa nga version na. Mayong balita. Diba? Unsa yang version imong gibasa? Kani-kani. Oh, yung balita. Sige. Ang bag-ong may balita sure na. Sige. Basa palihog. Philippine Bible Society. Gikan. Kani-kani. Sige, ningon dire no. Sige, palihog ko. Ning Philippines 2:5 sumala sa imong gihatag kanina. Klaro ra kun tingog di amigo? Klaro ba karo? Angay ninyong batunan ang unhuna ang gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Versículo 6. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Siti. Sunod. On. Sa iyang kagulingong kaugon, gibiyaan niya kining iyang katungod nga himong usa ka ilipon. Tawo siya. Sunod. Sama asagarang tao. So, nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Bisan sa iyang kamatayon sa krus. Maybe. Tungod ni ini, gituboy siya sa Dios. Ngadto sa kinatas ang dapit sa kalangitan. Ug hatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Sa mangluhod ang tanang binuhat nga tua sa langit, sa babaw sa yuta o sa ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. O ang tanan magsangyaw nga si Jesus Kristo mao ang Ginoo alang sa imata ng Diyos nga mahal. Onya. Oh, onya. Okay. Sa may question diya. Wala. Ako rang gi. Sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 5, nahimo sa siyang tinuod na tao. Tay sa. Nahimo sa tinuod na tao na under siya sa balaod sa tao. Unsa may unsa may balaod sa tao pag ang usa ka bata mahimugso sa usa ka inahan, ilalom gid ng bataa sa panggama o responsibilidad sa iyang inahan. Yes, kasabot so, kasabot na ilalom siya kining Diyos nga nahimong tao na ilalom siya ni ining maong bayhana nga gitawag og Maria mo nang inahan siya sa Diyos. Kay ang iyang gibuntis mo man ang Diyos. Okay, ako